Hi guys, na-day ni message na ako ganiya. Nangutan ako, unsa ko no akong hilig nga exercise. Akong giingon nga kana na ako'y secret tips. Ingana na siya. Ang first step ay ibutang sa kubos ang cellphone para makita ko. Ingana na siya. Butang ang duha ka kamot. Mauna siya. Auto siya. Ang tawag ana ay push mo yan. Mauna siya. Push mo yan. Mauna siya. Inay nangutana ko. Nag-text si Bentong. Uy, Chinese guro ni nga sugarol ba? Bentong. Maode na nagpa-6 ini mo boss. Mauna ang nakatag sa ko apps to raw. Mauna abs na cake ang tawag ana, di na pandesal. Okay? So, himuha na kada adlaw para ma-perfect ang imong body shape. Parehas na ako sexy kayo. I'm sexy and I know it. Og si Maria Makiling. Uy, Maria Makiling. Isura ni. Unsay mudako ana sa imuhang exercise boss? Ang mudako ana dai ay imong nawong. Mao, mudako jud na imong nawong kay sige kag utong mao yun na. Lami po kaya na pampahadlok sa mga ilaga o iring. Na siya. Sige, everyday ra na i-workout ha para mahimo mong sexy. Good luck.